Gumi, mabali namin. Anya nga eh. Kumusta na tatangkin na ng Rosa? Ay na, Dom. Nagkapyadan? Kapilitan, ah? Ngamno sa anak nga taanapan. Amangan no agin inunadan nga umay agkamang dito'y balay. Kasi tinaminsan. Uy, malagip ka. Alay ligon daway ang nagkamang dito'y ni Nanang. Tiyan mo idi ni Tatang, kat pimanaw ni Nanang, ang nagkamang itinosadino dita ako marina. Di na amo, adito'y gayang tinurong na. Iso nga imay idi ni tatang. Tawan kadwa na ijibalay. Masadot nga agluto. Ken di na kaya ti ag solo flight. Gayam, ti kwarto dito'y anam naman na pagkwarton na. Ijay mo ti kwarto ni Nanang. Iso nagangayan na. Nag-honeymoon na kalpasan tipin na uyaw. Un nga rod. Okay. Okay na nga roday. Wen. Gagangay la ariri. Ti bumakat ken lumakay dayjay. Well, Ngam. Aguray ka man, Dom. apay. Kat no tagtagainap mun samot dayjay ariri idi datatang ken nanang. Ha? Eko, unsa? Pilasog lata. Kanayan lata na kasta na katugana. Kas ita. Kanayon na marambyan ni tata nga sumangsangpay. Taado man na tao ti mayat na makisarita kan kuana. Kaduan ka na kuana ti kandidato. Amo na nga men, ama impluensyaan ni katugangak na iti kabaranggayan. May papanitin no asino na iti ada may parang nga mga bagto nga opisyal ti ilay. Ay, sapay di pa ilalim mo kay ti pandemya. Kabayatan ngaglablabas na ital daw. Kumarakaron samot ti sitwasyon. So, distancing lot to. Ay, ano di ko na ni Rosa? Umay kano dito nagbugsutan di amang ni katuganga kasupay. Ay, awal karon ti kabalaylan. Kapinanawan di kakabkabalay na. Ang mga no punto man tiriritan. Aldan to man nakatampungan. Ang kabang diti balay no kastya. Ala, sumrek kayon, amang. Nga po, medyo nadagsunot na ito'y bayon nyo, Wait, gargarit ko na kita. Tikot na gado agargarit yun. Sa bali pa'y dayta inasiwan nyo ado atampong. Gamigam ko. Gargarit ko pa'y Kas kay mo't laag bakwitan. San mo't apa nagbabagyaw, amang? Panagbabagyo lang ti panagbakway. Uray ita pandemya. Intarayak ti kubay ije sampulang gate. Andiyan. No nasulinakan ije sampulang gate. Makadanon pa ije ti COVID aya. Ay sos. Adun tinatay sufeng. Nagasatak.
Linisyan na. Ah, Isuan na pigsa aklata. Anak ka umay dito'y nagbugsutan. ala, kat agbakasyon kayo pa'y nga rod, dito'y nagbugsutan. Agawid kayong tulangan, ninton kaili yung ni Jessico, da balayaw. Ay, di ka kung ungat Agusteng. Makigtutak no kwa. Ay, sana nga kung ungat inang. Ay, ayabak ni Sofeng. Ha? Ay, kasaya. Makasaliwan na nga apot. Ano sa inyo tagpismas? Narigat na makasagap kay ti virus. Apa, ay gusti. Ada kayo, mate. Adamad ni inang mau. Si kamot, inang ko ng kadilatan. Ay, apay nga imay. Katumay mo't umiliw Makalawas na lang ata dito Sa nagadun sa tabit bityaw. Ay, siyempre, pagsukatan ni inang, managdaldalos ngamin, managsukat. Iso nga ado ti balon na pagsukatan. Nay! Nay! Ha? Ada ka man tabalayan. Ha? Adya ka may tabalayan. Ay, saan ka mga nagtulang nagkika na dito nga? Inang, Ay, Ay, umay ka balayan. Tagin niliw taman. Nabayagan na day. Ay, wan. Nabayagan dahil si Pan nakabalaw. Ay, si Kakay. Nabayag mo tayo. Sufeng. Ay. In kami man pa'y dita arubayan. Dita sirok tagsabsabong ang marunggay. una. Awisak ni abalayan. Tagtungtung kami man kitday. Ay makapailiw mait. Umay ka, nabalayan. Ay, una, balayan. Inyat mapaspasamak sa feng. Madinsa. Gundawayan ni amang mo, ti pa nagsubsublin nga ubing ti panulot ni inang kao. Agbain ka mo tagustay. Sana bastos kan manang gundaway ni amang ka. Ninang mo Kunamlan na iliwan na bakas. Tulang sa ngaminan. Isu asabali tinagdenggan na itimbaga ni amang ka. Katnimot amang mo ngay, agkabaon. Pagarupan na sa bali at tao ni inang kao. Adya. Sabay imubing sapay ti panagkita na. Nakapimpintas mo't ngamin ni inang ko nga imalaak. Sumardeg ka man. Nagkuna ngamin nga ayabam ni inang mo dito. Kahit awang kadit karbengak ang mga ayab ni inang ko tapno agbakasyon mo dito Nanaman na mo't ba si tibiyag di dunya? Na. Tao may gayam agdunya tigagara na dito. Ay, agdunya Ngam kinunana, adi na kahit ti maikan diti balay. Isu apalubusak to amapan agpasya-pasyar. Uray mo't ni amang ka. Agpasyar to ka na. Agsakit ka na no saan nga ma-exercise. Di pa ikat agranadan to iya plaza? Di uray man aggabudan to iya. Makamudan ni tibiyag da. No di da saya atin ti pa naglangan da. Ne. Sa naggaputa amam jela kay akat kastan di bagbagam. Kasano? Bimbak-bakitan ni inang mo. Ngam kunamit lang tay kumawiwitin na aman nala. Ay, mayat aghani mo dito abalayan. Ay, sos. Mayat gayam do si katika sarsaritak. San ka gwang-gwang dagito ilapayag ko. Uray to'y lapayag ko. Nay, nasakit mo't gaya. Ay, apay ngaya balayan. Kasla nakabasol na itasarang alapayag mo takab kabilang matan.
pangkigtut ko la iti pasaray. Panakalipat ko iti bagak kumatikas day nga aramid kabalayan. Ay, manangilipat ka matan. Pasaray laing may. Ay, oray sakmat. Daytoy baso-baso tilapayag ko ti problema no ko. Adaya baso-baso tilapayag. Drum, di ko na tinaduma. Ngam siya, baso lang. Tabasit tilapayag ka. Aya. Ora siyak magtabalayan. Baso-baso lang. Tabasit mo, abot tilapayag ko. Ang dakil sa unay, nagitalapayag mo abalayan. Sarang damay. Ay sinyal ti atindog a panagbiag dayta. Ay, siyak nay. Kita man to'y lapayag ko no niya matisinya la makita. Asus. Sinyal ti kwa. Ti anya. Ibaga ma. Kakaisuna nagbakasyon ti weng-weng ti pa nagdengag ko. Maawatak ti magbagam. Sinyal ti Adam ampang dayta kanig dalapayag mo abalayan. Anya. Adam ampang ko. Ay si Kamot. Madi maday siya nga ibagbagam Jack kaya jay magbagam. Bakit nakitden nga ampang? Medyo. Kat dayta mo sa alapayag mo. Sinyal ti agay-ayat. Ay. Madiday ta nabalayan. Ikunam nga ta. Agayatakan ka. Ay saan? Pakpakawan, duro. Di mo ipakat, tidursok mo. Di nakpagdudursukan. Saan may tabalayan? Agang angawak laeng man. Ayun, ba't di Mayat tikas ta. Agin na gaw ta. Tapno, naragsak ta ngang padpada. Ang katawa ta balayan. Wala man. Katawaan tanti problema ta. Tagpada ta. Nga awan asawan. Abalayan. Ni. Madin sa daytaw. Di matla sumudakan di balay dagiti agabalayan. Madin siya. Sapay nagmati pa nagkatugaw da iti pistuda abang ko iti sirok ti marunggay. Madin siya katipik pinapanunod ko. Sumro to yangkit ko. Magano, agtin nagakubi na. Ay namayat magkatawa ka. Kay kayat ko adanggay. Lak kaya nagantil di katugangak payman. Tanawagi da. Nay, matitikas ta adyaryo kiniinang kau amang. Nay, gustay. Ang damot bastos mo amanugangan niya. Kat no da kayo mo tinaglawag a pastos tan eg gaman yung titakulap ni abalayan niya. Ay, Gustilo, balong ko aya. Nagmayat tupay tirik na kini nakitak ni abalayan. Napunas, tinudukot ko. Makainiliw ko matlaangan ni abalayan. Ngaminang. Ingkay jayan, Gusteng. Nanunim ni Sufeng ija kwarto yawn, tagpaspasugnod. Ay na, Inang. Gusteng. Naragsak kami dito eh. Apay ayang nga isturbon na kami. Ingkay jayan. Nangit mo ti kinuna ni abalayan. Gusteng.
No umapal ka, dui. Kasaraan na ita, barok. Saan aya? Abalay siya. Ay, anya tiawag mo kanya ko? Habalays. Ay, ay, ita. Abalay. Abalayan. Pinasamit ko akas iti kasamit. Nagiti makapasalibukan nga iso mo. Ay na. Ay, ang sublitirik na kini. Ang tawanak pa iti sweet 16. Ay na. Nagmaya talagi pun tinapalabas. Abalayan. Masurunak, buisit kon. Mangibabaindan. Mangibabainan dagita nga gabalayan. Nay, apay, agtantanabutob ka. Ah, Anyat ka guram, taurela pugtit ka pugtit dita. dagi jay lakay kan bakit dita siro ki marunggay. Mangibabainda. Na, Pagin na daywang manida. apay apagin na daywak ida katagin iniliw da nga raw. Wenem gantil at talaga di amam. Ah, da, Digdigaan nan sa nilang ko. Ay madin. ay baliktad. Kano ni inang ti mang sulsulisog kani amang kaw. Ah, Isumot lagaya makasta ka gusteng. Takumukoldeng ni nang ma. ne. Di mo ibaga ti mawi dagiti kumukoldeng. Di kan tupay kulkoldeng. Na, sino nga ron tiya kolkoldeng? Di mo ibaga siya. Ay niya. Pakawan. Di mo kan pagtalikudanin ba? Ay, pakpakawan, di mo baliktadan. Kaya't ka kumaidi ayati kunam, Ah, No di naklinayat-layatan iti batuta, kinayat ka kumaya. sus, di ka man mood. Huston! Eh, Tila nagkalkalat kaatan ti saritaan. Umapal kan samot nga main gaputan na ragsak da. ah. Yan na dyan nga gabalayan. Apa anak ang ngirsi ka dita? Ay, Anyat ngir siyam dom. daman apong lakay kan apong bakit. Wan. Da apong lakay kin apong bakait nga gabalayan. Nonya kat tinakalaglagi panda Tanagranada pa yan nagbakasyon dito'y nagbugsutan. Kas laki ti nagtulag dan ngagsabat ti nagbugsutan. Wan nga ron. Sapay na iranran na iti pandemya. Nagasak dakit di atan nakalusot da nagbiyahe. Fully vaccinated da nga agpadpada. Iso nakalusot da iti checkpoint. Ti ko nam ket di. Kas laki na makam dati di pa panakayat nag ti level 3 sitwasyon. Ket itata naka-alert level 3 tayon. Dito idan. Wanan niya. Na-lockdown dan dito'y nagbugsutan. Saan da basta makaawi doon? Kayat dan Sino? Dapong bakit kan apong lakay. Si Kamat. Naragsak na ngagpadpada. Sa masursuron ni tatang. Apay mait. Jakman na mo. Sakan to grungiit dita. Umapal ni tatang. Iti kinaragsak da apong lakay kan apong bakit. Saan man atilam imbintom nga istorya. Ibaga ka kinitatang makita. Ay, sana. Awan mo mading ibagbaga. Sa bali nga minti pampanunutan mo rosa. Kunak no da chairman gusting ti madanon ko dito'y balayda, apong. Awan damot gayam. Ay, dakabe, nga gabalayan ti ada ditoy. Da kayo kade ti dadakkel ni chairman, apong. Siyak ti ina ni Gusteng. Eh, siyak ba? Ti ina ni Sufeng. Agabalayan kayo? Kunak man. Ay, apay nga katawa ka nga ibasang.
Ay, kunak ngamin no, kwa. Nuan niya, saan ka kumangagim binto iti istorya? May papan ka na kami kanabalayan. Tayang paypayso ti bagam no adda-agdamag. Atiw pa iti, agayan ayan. Agbagay kayo adwa. Ha? Ibagamon ti agpaysubasan. Ah, ay, di mo ipadlaw durot. Secret na na ijayan. Ha? Ay, amoy na yan. Agkabaw sa basitan. Nakaayayat kayo talaga. Basta kamin to kumamot kin nilakay ko intun bakit kan lakay kamin. Ay, di ka agis istorya. Ay, saan na pong? Maragsakan lang amin. Kunaklano, agasawa kayo. Agabalayan kayo mo't gayam. Ay, mayat lang, basang. Ay, mayat apong. At least, naragsak kayo, iti pa nagkabaw yun. Saan anakadkadlaw? Mayat man, Rosa. Nakaragragsak da apong mo alakay kan apong mo abakat. Wan ileng, naragsakak. Saan naragsak ni tatang? Idinto ta di na pa imbagbaga kan nanang nga inayaban namot ni apong bakit idi inayaban ni nanang ni apong lakay. Kaya't nasa unday ta. Saan da nga amo nga agranada nga agabalayan dito'y nagbugsutan? Wan, iso nga idi nagkita da. Kasta unay ti ragsak da. Kasla na iliwan da na unay ti tunggal maysa. Aya! Imbag no di da naging narakop a nagbeso-beso. Kunampay. Amkak nga rod. Ang mga no daki di COVID career kadakwatan. Hala! Ay, kasanong magpaisong. Siyempre, naggapuda iti biyahe. Nabakunaan damot kit di Nasayaan no kasta. Ang maray awak man ni Jay. Imbaga makasla na iliwan dalaunay iti tuggal maysa. Wan iling. Nasingad da nga agabalayan. Kasla sigod nga kabadungalan da. Inang, adakon. Ay, anak ko ay dinungdungaw. Ang yaman na tandakan. Ne. Apay makasangit kayaw. Awan, sa anak lang ang naragsak. Ne. Apay ngay. Uray siya. Saan ka naragsak? Anya. Ne, apay ngay. Oh, di ka man gustay. Ne, apay amang. Amok mat ka. Saan ka matan naragsak? Anya. Gustay, saan tayo ang naragsak nga upat? Ne. Apay, anya ti bagbagayon. Apay ako nayo, saan tayo ang naragsak? Saan tayo? Ang naragsak nga upat. Ay, no siya kay naragsakak. Saan nakiramraman dita saan nyo? Apakaragsakan. Di ka man gustay. Amok mat kay. Saan ka ang naragsak? Iti kandak. Kin, uray mat ni Sufeng. Anya, Aminam Sufeng, saan ka naragsak iti kandak kakatugangam? Kwa, kastoy nga Saan me. na naragsak kami. Kinabalayan ko. Wan, naragsak kami nga gabalayan. Katapno agragsak kayo mat nga gasawa. Umakar kami pa ilang kundi balayan. Kanya. Anya, Umakar kami pa ilang. Iti pagdanggusan. Iti panagbakasyon mi dito nagbugsutan. Ni amang, inang. Palupusan niyo pala inatatang. ne. Dumeng. Wan tatang, nanang. Umay da pay lang iti balay me.
Tapno maragsakan kami man mo tamakadan na daapong lakay ken naapong bakay. Ha! Mabalin tatang. Aniya? Mabalin tatang. Eh, Ay. Awan mo, dumeng. baka gayam ni tamang buy-buya kanina. Wine, nagtagtagainap ka man na niya. Ha? Aminin. Dumi, mabalin namin. Rabi manan. Makainan namot lada taon, hindi nagmalama pa nagtugtugaw, iyo opisina ti barangay. Ay, pasi, kapakaribukad di utak, tinagmalmalam, ay nasasikaso. Anyan ayat ti ayuda. Tay sulat, urayan dagiti ka barangayan. Dal naguyik basit, ag-quarantine. Ket data, namnamaan dan, nga dayuda da, manipod iti gobyerno. No kumamot ta. Sapa ka man agad dahil talakay. Wanta, nabanog na tao. Nanilada ta. Ay, Ada tao. salbag. Rabi lang haro din. Sino nga taday taya? Labay siya akong di mapanmang kita. Apo. Yan, sino nga dati umaypay lang nga mangistorbo kat panaturog lang haro din. Ah, Ay, si Kamot Gayam. Si Kamot Gayam doon lang. naa. Ni. Ay, sus. Aga nagkansan. Gustay, kumay ka man. Ah. Dito doon. Ay, salbaga talaga. Ay, Rumor ka din na kwarto. sus. Ha? Na, apa? Ni. Ay. Salbaga talaga. Umaya kaon! Tay sapin kon. Hindi salbag. Nangiwar-war sa kitain eh. Iwan! Nagsapripinak pa ilabit! Salbag! Nangyalakit din aya. Rabi. Ay, umayin! Di! Kanaksaan na kay. Taray tayo ni hospital. Wan. Na, mabit lang tawag ang driver ti ambulansya ti barangay. Ibaga kaig nandito, yung ambulansya. Sabay ko nawanda ka sa mapasama kini Dolor. Kumaatan Awan di asawa na. Kapilitan na si kantin nagpirma iti pamalubaw sa maopera. Nya pa ngay kat emergency mo tayong. Nasken ama operan tanay. Ay, mga nudagas di mapasamak da nga gina. Un nga rod Tano yuray tayo pa iti asawa na. Adi namot amo no sa dino alubong ti ayan na. Awanan Hawon ang mga nubangkay pa'y kat itan ni Dolor. Apo. Anyat na pasamak tatang. Ay, kunami itayan no ni nanang kina-ospital. Ni Dolor ama si Kog. Nagpaarayat iti balay ata awan nila kay na. Ay, si Mart. Awan gayam nila kay na. Balog, yalakay na. Isaasan lang agsasaon no may dito ita. Ikakaw niti pagnakman na. Lakay. Alabay amon. Uray taadan dito ospital ni Dolor. Kasano adi agtutuglap na taon. Naglawagan ni kay gapo kami di ospital. Kasla na tao mo tan akin pamilya kanin Dolor anak-anak. Sa paimbaon nakmutan ni katugangak diti barangay hawl.
Pinanunot anak po yata na kamay. Si kapay lati mapaniyo opisina lumay. Tanay, iridip ko biyay. Sumarunuak tao. Kung nakitin. Nalipatan na nga oras siya nakipagpuypuyat mati di ospital. Ay, tinasayar. Iridap ko kidli. Oray tayo narikip ko tirida. Pag-aropan ti makakita ang awan pa tao dito. Siyempre, di dan agpatuloy nga umay. Awal makaistorbo ka niya. Rosa, Adda ka, andam. Nay, apa yan? nabanluga ko na. Kat no da kalay di barangay hol. Anya tinaramid mo aya. Nagbayanihan kami adi na oras Kat no da mati schedule ti bayanihan. Inton Sabado pa'y matlang. Awan schedule di bayanihan na napanan may. Sa dino aya? Di sektor 1. Di kanali jaya kanay na problema. Ay, sumot lagayam Alay, yan na namlabasitan tamangan tanton. Yakpay kayat timangan. Kas lang kami ma-imagine ko jay panagdalus mi jay. Inaklabit agdigaws kan iturog kun to pa sa tan tumangan. Sige, mapanak pa'y lang harod ijayan dananang at dahin nakalaan. Awan pa ni tatang mo kat nay, mabisinak put nga ruda. Agpadatan ang mabisin nanang, iso ang mangantan. Wooden kinunamot anaturog ni Dumay. Anyan tupay ti oras nga ay. Iso nga rod nga maya kun dito ay nanang. Ay, ni nga tatatang, napanan na nga ta. Mga no dapay lamot ni barangay hall Kasjay na mo ni tatang mo, manipod pa'y ide ison ti chairman. Danda ni saanan ang maibalay. No di ije barangay hall ti ayan na, adala di takalkalsada ng agsawsawar. Di yung arot amo no sumangpat amangal daw Talaga ajak kambaw. So ajak ur-urayan ni nunad tuma. Ala, umay kakitin tamangan tan. May ramraman tan nga agulsar no urayan talaidan. Apo, Chairman, natayan ni bakit ko. Kun nga raw, impadamagan dagiti opisyal ti barangay nga imay ijayan nyo hidagbugbog saw. Dayta nga road. Apay nga imay kapay lang di tawi. Rumbeng kumangad da kapay lang iti abay ti lungun na Bantaya maginggat may tabon. Dayta nga road kahit. Magure ka. Apay nga imay ka diti barangay haul. Kwa, amoy yung matijay balay main, Chairman. Sana mabalin nga ado ti umuli tamarsuod. Kwa. Nene. Kwa. Apay Chairman. ngipalpalaulaw mo ti paragkitam diti opisina. At nakadisap-sapulam. Kwa. Makita kit nalawa mo to'y barangay hall, Apo, Chairman. Talaga mo tanalawa. Saan lang amin nga opisina da ito'y? Apag iso, Apo, Chairman. Anya ti apag-isaw? Saan pa'y ngamin ilungon ti bangkay ni bakit ko? Okay lang mo, saan mo positive iti COVID. Sigurado ka? Un mo, Chairman. Alerto launa dagiti paraswab ka dagiti matay.
Imbag ta nabantayak. Kanin kisim ko nurse asanda ko mga ibagbaga COVID tim patay na. Mabalin mo ay adiktara dida. Jakla mo ngam tay ko na kon. Apagiso. Anya nga pag isuti magbagabaya. Amok nga adu ti amuyo ang makatulong karagitikas kada kami. Nangro na ita ta panagkakampanya. Eleksyon taon. Adu, kan agkaiwara dagiti politiko. Anya. Tanyat pakaibiyangan ti bangkay ni bakit mo kadagiti politiko? Nasi dagiti agkamkampanya no kastoy apanawen nga damatay. Araken da mapan abuluyan. Agpaiso chairman. Iso ano maamuan da apo mayor. Nang runa day jay kalaban na. Masigurado nga agin nunada nga umay dito itap numangted iti tulong. Ne. Iso nga ipadamag yu ko anatayan ni bakit ko. Ket kakaasipiman asaan pa'y anay lungon. Amok amay lungon adagos no kwa. Ala, pabusuyan yon dyan na tay. May masayag dito barangay hall. Wala na. Pure kat 5 aldaw lang mo, ti masangag na. Nay. Apay. Ayan na kiti kakadwa makagawa dahing. Napanda ni di balay tinatay. Isudan ti mang bagkat itilungan na amayag ditaon. Sumod lagayam. Nalipatan yawn, kat no binaon nyo matida. Kasta aya. Makalipat ak paikit din. Ay, punirarya. Agbalinin a punirarya adi na oras ti barangay hall. Itala mapasamak ti kasto ti barangay. Wen, nga mala niya nga rod. Pase, ti serbisyo tayo dito. San pa'y lang ang opisina ti barangay dito, no di kat punirarya pa'y lang. Aging kat may 5 aldaw, manipod ita. Nagkapuwak kita. Ayan ti may rubrubwat amay longon kagawan. May rubrubwat. Kahit masawan, saan pa'y anay lungaw? Ay, saan ba Kat no agkurang mo ti materialis jay aramid alangam. Kasano na itan? Ay, puno da ita kakadwa. Talaga, anapanglaw da piman. Parang makakartamot na. Di asawa tinatay. Kapaya kastanti ko nam, kagawad sa maid. Ay, siyempre. No may masayag dito'y barangay, ado ti makakita. Ado ti makaammo, anatayan ti asawa ni Gurang. Lakit diya. Ultimo, dagiti politikaw. Agin no na dalaki ding umay dito'y barangay tayon. Amok kag, dagiti lamayan, budaan, ken uray anyapay aponsyonan. Kat iso ti pagaayat apapanan dagiti kandidato ngagkamkampanya. Mangtad day ti tulong gagawad. Amo tayo na itan? Ngun nga raw. Kat taltalag tupay ni Guron. Makaigematlaan ti dakkel agatad no kaskasanaw. Anyan ti kas daw. Kapilitan na adito'y sirok ti mangga. Ti pagtutungtungan tayo a barangay official. Ay, awan na. Kanya pa nga nagbalin mo na punirarya na ita barangay hall. Iwan ka raw. Naimbag na oras yung amin. Ako nga opisyal. Kanay bagam, Dolor? Hindi ko ma-chairman. Adala ko maibagakin ko na. Di pa'y simang pa'y. Napanidya ilay. Kaya? Kwa. Saan pa yasimangpot nila kay ko? Medyo marigata nakpaila ang amag na.
Inkarkarigata kunti may dito ita. Kasagsak mo dito lang. Sabay nga ibuang mo taro nga amaw. Ibagam nga umuna ti gagaram ka ni chairman, ta ibagamin taon. Apay aya, dalaw. Ay, awan makundot di. Anak kun kanya. Iso kapilitan ang nagmamadur. Naibusan da di intad ni chairman nagatas. Umayak ko mamanin dumawat iti igatang ko. Kasta? Nay, nagswerte kan dalaw. Dumawat kalatan iti para iti anak mo. Ayan ni lakay mo aya. Ay, tangarod tayan ti problema kagawad. Saan ko nga mo nung sa dino tayan na? Anya, kaya't mo asawan. Di pa'y lasimang pan. Saan pa Ay, manipod, idinaganak ka. Ada chairman, tinangipan king kay hospital. Wan. Wala. Sos. Gusto na ito nga interview kagawad sa may. Amangan mo, agsangsangit ti anak nan kat mabisain. Udno, pinanawak gag sang sangit. Iso ano, anda ko man ni chairman amang tad iti igatang ko iti gatas. Kat itaray ko na mapanigatang. Ang kasanungatan. Sa dinungat ati tumarayak itan. Saan ka na tumaray? Tamangan no, mapatublak ka pa. Alam to yung limagasot. Ha? Igatang mo iti gatas ni anak mo. Ika gumatang. Ay na. Thank Thank you. Iyarakop kung tinalaw sa panagyaman ko. Matumbatan Inka kidding. Pasensyan kagawad tuming. Ay, mapana ko. Ay, di ba daw ba jago siya? Anyan, ti akim tayo. Aging gatgatas ti anak, ti agtangtanggad. May ramraman tayo o may perwisyo. Public servant tayo na raw. Karaman na amin na. Tanang, anya dagita nakaplastik ka bag dito sa kaanan tilungan. Ayuda. Adda pa'y ayuda na. Wen. Nagipatulod ni Mayor para itinatayan. Aya, malaksid la di abuloy ta akwarta. Ketuin. Nayon na, day ta ayuda. Ay, sumat lagayam nga da sayang gusang. Anagasat ni Gorong anabalo ita apanawan ti panagkakampanya. Ado ti umaya tulong. Karaman pa'y ti ayuda. Saan tayo napakasdaawan day ta? Kaasyan da nga rudmot jay nabalo. Nayon na amin day tan. Dali ta ayuda. Hanusan tayo pala tagmi-meeting dito si Sirok Timangga. Imbag tulan no may tabunan, dito malamlamayan dito barangay hall. Makasublita ito ditan. May ramraman tayo talagan iti perwisyo. Unsa pa'y kabagyan gay na tayo. Talagang awan makasangpet. Tamuyo mat. Kairot pa lang ti protocol ti pandemya. Kasambat la karang iti imunan anatay. Manmanaw ti kabagyan lagi tinataya nakipagrik na. Saan da basta nakabiyahe. Iso nga ganos tayo Dagiti kakastoy a sitwasyon ti pakasapulan, dagiti kabarangayan, iti serbisyo tayo. Gusto ni chairman. Ay, one matki di apag iso. Apaman amalpas ti eleksyon nasyonal. Barangay eleksyon tumatang. Ay, wamard. Panagsasagaan na, para ka na tayo. Dayta man lada, gusti pampanunutin yun, di ka pa balbalikasain. Mabayag pa dayta barangay eleksyon. Gusto daytan, nasaritan. Rugyan tayong meeting. Nagkado pa ila sa uyaw. Nagdagsin ka hunay baka.
Kababain launa yan. Kanang ito'y kagawad na makibagbagkat itilaman mo. Gusto pala na itaadong aw mo, gurong. Bumuntog, ti panagnatayon, amang bit-bit-bit, dito'y lungog, ti bakit mo. Ibayag ka matay. Agi na natayo pa'y kunangamin. Idiso tayo pa'y. Idiso tayo. Agi na natayo pa'y. Manahin, kapamin ano na sardan. Manon a kandidato tinasabat tayo. Ay, di mo tupay lang amin impapas mo tidong aw mo. Hindi malamlamayan ni bakit mo. Alas 12 ton guron. Asi dagti kampusan to iti barangay tayo ngam nay. 5 ton nga oras ti prosesyon. Nanyakan pa iso, nagbayag. Ala. Awanan ti ado asa, oh. Aglisikan ko ron. Sublatan kan. Ay, Hintayo! thank you, Chairman! Alay dayon! Ay, nagdagsanan. Tatagsan. Hintayo ka din. Itaras tayo nga idano, di niya kampusan to. Kitadan sa kanumanan kandidato asumam sambot. Mataktak man ang titapon. No, makamakam na tayo. Ha? Adaw may agi titulong, Chairman! Urayo tayo labitin! Sound! Ay, uda man latat na dita panunot mo. Ayan! Ituloy tayo, ti parada! Supay! Ano titulong? Anyan nagpaiso ti akami. Ay ala, ano sana? Public servant lat na tao. Domi, mabalin amin. Hala! Nalpasan, dagiti kang runaan nga jinda tayo. Ita mapantayo iti others. Dagiti daduma pa ay anaskan at alantanan tayo ita. Awan, Chairman. Umad-ano man ti problema. Ita, talim mo kay man basitan ti protocol may papaniti COVID. Dahitang karod. Ado man ti makita nga agtutubo nga agbubunggoy. Nakaubeng dagiti makitkita alumablabas. Ado pa dagiti mamartag diti barangay. Ininot man nga umad-adon. Dagiti agsasango kadagiti tertersina. Di dalagat mabain. Tas ang kakita ida dagiti lumabas. Agpaiso dayta. Mamartag paikit din dagiti kaaduan nang agtutubo ita. Major problem na kita ang kagawad. Wen. Adon ti mamartag diti barangay. Kitanya ti makunayo kadagitoy nga agtutubo ang mamartag. Kastoy na Chairman. Mabalin, asyak mo ti agsaaw. Go ahead, kagawad kidag. Nay, iraman nyo man nila kay ikaw na kunakon. Di ka nagreklamo ati apelyido nila kay mo ti madakama tita. Asawa mo. Apay aya, di mo kaya tamawagan, baba ni ti apelyido na. Nagalas nga rod adenggan ti apelyido na. Nunya ket tinaknakan ko idi anak ki asawa ken kuana. Saan mo tagwapo? Nay. Ay, so, di ka mamut kagawad kidag. Bakit no nagpatayam launa idi ni Conrado? Ay, saan mo ta, Chairman? Di ka mamut kagawad kidag. Oh. Siyak man tinakita yun. Ala, gusto retan. Tayo others yo. Anya pa tinaskan na pagsasaritaan tayo. Kastoy man, Chairman. Problema kay asawa. Tadyak ilibang. Ket makikita yo man nga iso ti may sa dadaulo iti inuman. Isot dadaulo kadagiti agbabarkada ita. Wen. Imbag daklunem akasta.
Narigat ti mangkonsinti iti madi. Uray pa'y no asawak. Ita, anya ayat ti nasayat nga aramida tapno malapdakon ti madi nga aramidan na. Istambay mo't nga men, awan trabaho na. Gusto ka day? Wan chairman. Manipod idi nagsara ti pabrika a pagtabtrabahoan na. Ken gapo iti pandemya, istambayan nila kay ko. Ikan tayo iti trabaho na. Ngam, anya trabaho. Wan. Dayta ti makita ka solusyon. Tulungan dak ko ma. Agpaiso dayta. Dayjay a Conrado alias Kundring Kuldeng ti dadaolo dagiti agdudupong agtutubaw. Nay, kangkang kureta birngas na kulding. Wen takulkuldingan na kano dagiti agtutuba a babae a kabarkada damatlaan. Aya. San sa nga mo ni kagawad kidagday ta? Mabalin nga muna. Gam kaslaawan ken ko ana takidagket nga ron ti apelyido da. Wun aya. Anya lakit nga minin day takidag nga apelyido. Kasla nagang angawan dalaeng. Saan mo't nga taa? Na, Ken anya nga ron nga itinagnunuman niya a solusyon tapno mapasardengan dagita nga agi-istambay. idi damo na itoon lang ni Kondreng asawa ni kagawad kidag di problema. Nga medikwan napanunot ko ang masapol nga amin da. Katwen tanay, idadaulwan nan dagiti agtutubo. Makipag-agtutubo mo tan, idinto talaklakayanay. Hun nga raw, kat napagnunumuan me a desisyonan mi dayta inton bigat. Agmi-meeting kay tuman nga raw den no bigat. Hun magsipanunot kami iti pamuspusan. Idatagda dagita inton bigat tapag bubutusan may. Kasta. Wen, isu amang panunutak mo ta, no anya tinasaya at man nga ising-asing ka. Wen no siyak mo ti agsao. Nasaysaya at no da pa ka kumikuman na maipaay ka dagita. Kas kumanya. Ano nga'y agpaliga kayaw? Ayawan madipay dayta, tadipay nalnalpas di pandemya. Kat, anya nga raw. Agpanunot aging gat-bigat. Mang panunutak mo iti agpatnag. Bareng adlanton mapanunot ko, nton agriingak no bigat. Lakaturugan ni Rosa. Pero naanak man eh. Oray, tanalpas ko matin yung istoryak. Maturog at matin. Ay, ginayarak. Tapos sana malukag ni Rosa. At nga tangagpayas tinasaya at nga aramidan may. Tapno mayaw awan ti mading aramida na itang tutubo di tinagbugsuta. Malpas la ko man ti pandemya. No awan ton ti COVID. Adun ton ti mabalin nga ipaaramid karakwada. Dahil saan da madlaw ti panggap may amang yaw awan karakwada. Para ti pagsayatan da. Lele, kaslamba di timbaga ka. Yaw awan mida. Yaw awan mida. Pagimbaganda ti pandakayaw awan da. Bayaw awan da. Parang istambay da abulon dan to ti agiino. Awan ton na kita. Ay la.
Turog ak malangin. Bambano kaklati utak ko. Anya ngay kakalugaran, ibagayon, nunya ngay ayam ti may lista pakisalipan ti tunggal purok. Basketball ko ma. Ngam awan mo't bumabasketball kadagiti agtotobo dito'y nagbogsotan. Di uray dagiti agkabanwagan sa bali ti para kadagiti agtutubaw. Ay no kasta. Syakon ti maysa kadagiti agkabanwag. Tunggal porok at mabukalating. Wen, kundrang. As kumati purok me. Tim kapalangan. Aw. Kat ti purok tayo nga, chairman. Di tim malakas. Una yan. Kat itimot purok kaabaan, tim kaabaan mo tayo. Kawuna. Saan tayo pa ngagpista? Ngam kasla pista ti marami dain. Mayat dayta ana panunod yu charban. Iday dayo kung arod ni bakat kao. Isukano ti kaunaan anang isingasing iti daytawi. Aya, kasta timbaga ni kagawad kidag. Wan charman. Isu a proudak launa ikinimayang kao. Ngalawan, wunlatan. Anya wunlatan, chairman. Ayunan tayo latan timbaga ti asawa ni kagawad kidag. Unmot nga main. Talagamot anak utak ni mayang ko. Iso nakapagkagawad. Kagawad, kidag ko naman. Eh, san, aya, chairman, Ngala, wun man laangan. Mangrugi ti pa ay ayam tayo inton bigat. Ay, natin, Agyaman tayo, tamapalubusan tayo kadagiti kakastoy nga ramed. Ngamnay, sa naga po talimukayan ti sitwasyon kat san kayo umutan nga agfismas. Kasapulan lata dayta pismas nga apaut. Ken san kayo unay nga agdidinagkat. Distancing lata. Nay, kasanon no agin nagaw iti bola dagiti basketballista. Idakit agin nasidagan kasta. Sa bali asaritaan dayta na. Basta mintin na rin tayo dagita protocol. Di kay agdidinagkat. Keep distance. Akanayaw. Kunakla numadaanon ko pa'y ni Rosa, nakaununabot gaya mo na di punerarya. Aga magure ka man dumay, makasarita ka mutlaangan. Anya mo tinaknakan yun nga opisyal ti barangay. Kas kay mutlag piyes-piyes ta kay naldaway. Pangyaw awan ka nagiti sabalin ti masumusumok da ka barangayan anang. Kang runaan ka nagiti agtudubo, ako namlan nakabulo sa balo, iti pan nakalaklak down da. Gapo iti doon na tawa na pandemya. Ay, nagado ang mabalin yung ibaga nga raminin da sa anakasta. Uwen, ado, dahil tangarod ti napagnunumuan. At damot puntos nagiti pada akagawad anang isingasing kan nangaprobar. Pagraragsaakan, kasta. Wala, kan saan lang matapagraragsakan. Dakkel ti premyo nagiti mga bakit nagduduma pasalit. Sakit karaman kayong sapay nga barangay official. Wala nang. Da kami nga opisyal ti agbalin a leader ti tunggal purok. Kas kumakanyak. Sakti nakatuka amang kita iti purok 3. Siyempre, sakti leader da. Sige. Ala, makamu kayo. Ito a sektor wano purok ti mang bukbukal iti barangay. Ngaron, pitumot a grupo ti aglalaban. By team. Aniyan dayta. Purok 1 a purok kaparyaan. Team kaparyaan daytan. Kat ijamot purok kapalangan, di team kapalangan mo. Apo. Mapan na talungal daw ti pasalig. Kat sa dinumot nga ron ti paggapuan dagiti pagpremyaw. Diyak ngamin nakasarsarita ni tatang yu ditan kahit. Isponsoran dagiti kandidata o.
Ah, kabaalam ay ati aglay ang udeng. Aywan Ay, paglaingak day ta. Nene ka, mapan ka nga rudan Naglilinya na ganipan na makontistahan. Ay, sige. Uray siya kada iti kutit alumayaw. Bakak amin na kita. Buyaon na! Apaw na panad. Ayan nga ta ni Rosa, jakot makita dito yun. Apaw, unay ni Oday. Sa bagay, dadya kinakutong kan kinatayag na. Dadakal, tias ka na. Isulakit iti mangyal at iti premyo iti lindayawan kan tinarayan. Ay, nangabak tayo itilid na yawan kakadwa. Yahoo! Ada premyo tayo ang mapasurutan iti ayuda. Odeng, ayan na tagay pagbagam. Ay, sakti nangabak itilin na yawan. Champion kami at tagapurok kapalangan. At yati ayuda nga ibagbagam. Intun ko ada mamati nga da ayuda. Tapno agur or dagiti opisyal iti ayuda nagaduti kandidato nga agsangpang. Ay, binaon nak ni Gusting ang mga nawakan ka, Odeng. Saan ka no at tila ipukpuk ka mo? Kababain. Anyat dakas nga ipukaw ko aya. Ay, di nga ron ayuda. Awanan di ayuda. Isuadi mo riramraman nga ipukpuk ka. Maudin nga aldaw ti panagsasalip inton bigat Gusteng. Makita ket bukudan samot ti purok kaabaan ti premyon. Anya nga ron ngay, nasisiglat, ken naglaing met dagita taga purok kaabaan. Nakita nga ron dayta. Ni, bukudan samot ti purok kapalangan ti premyon. Anya nga ron ngay, nasisiglat, ken naglalaing met dagita taga purok kapalangan. Nakita nga ron dayta. Kaday jay nga udeng ti frontline da makisal salit. Atleta ka nung amin di high school day kay. Iti day katayag na. Talaga na pardas sa tumaray. Wen, kit saan na nakaskas daaw no iso ti champion iti tinarayan. Sa isuman ang tinangabak iti linnayawan. Saan manen ang nakaskas daw dayta? Nakutong, kit nalagaan la ti bagina alumayaw. Ay, unay kat nga mina na kinakotong kan kinatayag da ya babae. Ay, natatayag ti pulida bakit? Nakita man nila kay abet nga mana kit natayag ka tao. Unay ngam ay awanan. Saan unay na makita ti kinatayag nila kay abet takubukat nga rodan. Kasanang ikaw, akabaalan na kanupay laang ti makikuntes. Anya, Eh. anya kumamot pakuntis nga ti pakikuntisan na. Adu pa ti pakikuntisan inton bigat. Anya ti amom, no kahit na ti makikuntis iti siyatong. Anya, makatartaray to dahil. Saan nga agsiyatong dagiti makikuntis iti dayta no diket ipukaw dalang ti siyatong kunada nay. No asino ti kaatiddugan wenno kapautan asaan amaangsan isutin na nga ba? Saan nga rod ang mabanog di makikuntis dita? Wen, ket ang mga nuday dya ti pakikuntisan nila kay abet. Siya, ti kontestan iti purok mi akaparyaan. Awan mat ngamin ti mayat. Ay, sakon bakit? Kayat mo lakay, kabaalam. Anya kita sa anan. Abakak day jay at tagapurok kapalangan. No iti tinarayan, awan baal mo kenkwa na lakay. Kaslamot iti linnayawan. Isungarod asa anak-anak kisalip kadagijay taamok ang maabak mo't laeng. Nga ka na niya. Kat ita, anya apasalip tinamnamaam apangabakaam. Mabalin jay ginuyodan.
Natayo amin ang napili dito'y kaabaan ti makisalip. Sak ti agyan iti una. Sige, para makita. Anyangay, mayang. Nay. Makisalip kayo, pay. Awan pailat na nga bakan niyaw. Binukudan main. Aba, kandakan, kadagiti sumarsaro no, Ay, apasaling. para makita ha. Ay, mala, agtutulag kayo no asino ti frontliner yaw. Barang abakan dak tumatan. Kamaudyanan na. Datayumat atim kaabaan, tinangabak iti pinanguran iti banga. Champion na! Bagat! Champion! Naimbag, tanay paspasarak mo a pinanguran jay banga lakay. Nakaunapay dagiti anak tayo at tagapurok kaabaan anang pidot ka dagiti naiwaris a barya. Nangabak kayo matpiman ngam. Adan sabat paulan na. Ne, anya a Paul uday. Adan samat butaw dya parang mau. Iso a bulls ay dya pa ng pang-urmaw iti nakabiti na banga. Ay, di ka agparnway tirere uteng. Talaga sakti na nga bak. Sigurado ka nga, Juan Paul. Ne? Anya a Paul ti sasaumat uleng. Aklonam anaabak kayo matan. Abay, naglalaing kayo ngay no. Bukudan nyo kay din dagiti premyaw. Para makita iti sumarsaro no. At dapay talo a paglalabanan tayo. Tilangan purok tayo ti awan nga bakan na. Kasano? Managbabayin mo dagiti nagpresenta ang makikontes. At dapay talo a paglalabanan. Ay dumeng, anya pa'y dagiti talaw ang nabatay. Anda kontes iti pinaadwan iti maubunan adagaw. Ay win, pinaadwan iti maubunan. Dagitay kababasitan adagom, ti naisagana. Na, ay mabalin na siyak daytan. Ha? Ay, kabalak. Ure man nakapsot ti panagkita, kadamot ang Diyos. Kapadasan nyo anana, parang da kayo ti mga bak. Ay, mga bakaklakit day. Mala, padasim. Gustuan da ka. Anya ti amom no may paspasarak mo. Imbag lang nga damot a pangabakan tayo. Si kangarudan bakag. Wan. Ala, makisalip kami mo't kaniro sa iti stop dance. Sigurado ang mga bak kami. Ay, sayang, may salaadagom tinakaabakak. At least akot second pleaser ka bakad. Day, laang. Isa na bali. Na-challenge dagiti kapurkwan tayo. Nakisalip damay. Kat, nakigrupo dan. Iti kaudyan na pa contest. Jay ka di longest line, iso ti kaudyan na kay. Wen, adun ti mayat makigrupo. Ala, ang pwesto na ito contestant iti pinatiddugan iti maarami dalin niya. Mangrugi ka doon. Ay, sige kagadwa. Agplaster kayon. Ay, intan ba kayo? Huwag intan, makikontesta man. Ay, dumeng, deta sinturon mo, isilpo mo. Sige, bubot. Kakadwa, alerto kayo. Na tayong ti katiddugan. Yehey! Nagabak kayo! Ay, alin mo! Sigurado! Kakadwa! Agenda tayo! Agsisilpo tayo! Ala, agid dami daw naging kalaban tayo. Agenda tayo munta na, kapurukan. Ita! Dumeng! Ay, mabit lang! Ay, madamdamada ta idda. Katang, maabak tayong ano di tayo tuladon ida. Adda sanda matulad. Ala! Usubin nyo pa dagiti bado yo kat isilpuyo itili niya. Na,
Yusuban tayon! Sanda tayo ang matulad na kitaan! Ay lang, gustay ka niya day tan. Alam, Duming, ikati mong tapantalon mo. May kasyamot mo. Agikat kayo mo taniti pantalon niya. Ay, ako sup kayo na. At kumangabag tayo ba? Sala, sige. Inuyos yung tapantalon niya. Kababain ta supot ti arena karson Dara sa siluyan. inyo! Isilpo yun na kita bato kan agidda tayon! Agsisilpo tayo! Ay, lakay! Agsapin ka! Ay, maabag tayong suping! Iraman mo dito kain mo! Kat agidda ka mo dyan! Lakay ka babain ng day tao eh! Adada mayor! What? Ay, agbado kayo! Kakadwa! Pagbado tayo. Pagbado. Ano ba? Ay. Agyamara. Tagainap na rin siya. Kababain kat kuman. Domi. Mabali namin. Dumeng! Naparosa. Kaslad na kabutang mo. Nakigtutak! Takaslada niniwan alimabas iti nakalukat atawa iti batog ti lababo. Anya. Dandani na ibatak di sabsabo nag-abaso. Iso nga indisok adago sak nagtarayan nga imay ditoy. Anda nakita nga niniwan ko nam. Wendom! Mabuti nga kun. Sikat ti mapan mangituloy Jane inawak. Inton di ka ito. Anya? Mabutang ka? Narigrigat nga min nga inawan day Jane ubigatan. Oray tulungan kanton. Munong sakton. Mabutang ka matanya. Sana ka mabuteng. Nudikit. Baka turturo ka kaon. Ay. Nakalukat jay tawa iti batog ti lababo. Ang mga nusarkan na tanda iti agtatakaw. Saan mo't nga ta? Awan mo't na iti sigon nga agtatakaw di ti barangay tayo. Sige, makaammo ka. Maturog tangarudan. Pagpadandan ka ngarudan Ay. Dilaan mo ni Rosa. Asumsumgarak mo tayo. Adamat nagparit na kanya kita'y sumitngit. Iso nga tatyakin aniniwan iti nakita ni Rosa. Pilitak lang ti maturog. Ang yan ang daras ni Rosa. Nakaturog at ako sa'yo. Ang damot na danag ko yung nakalukat at away di kusina. Ang mga numayra lang agsawar na itag sipsipot ititakawan na. Inakla ko mairikap. Ayun. Ay. Makaturturo kakmat. O na yan. Papanantaan, Dumeng. Andalaan kitaan tayo dito likod ti balay may. Ayan. Nagsamag dito yung likod ti balayo. Di kay lakit mapadalusanin. Lalo may nga ro da padalusan ka naging barangay tanod. Tay sudalaan nga titang danan may. Ang sayang may. Uray samirak lang nga nagaikan tapag watwata. Nung ay kadwan ka, ng pagmirindaan niya. Ay nagsayatan no tulungan nagtatang. Ura, pag meriendaan kayo. Ingka nga rod mangalan iti paggaik tatarugyantan. Oh? Tulungan na ka ni Tata nga agdalos di talikod ti balay? Uy,
Pagwatwatan na ka na. Imbag man. Uy, kay-kayat na kan ni tatang ah. Ha? Wala niya. Siguro kasurunak ni tatang. Kasla sa anak pa akasya no daduma. Tadi na kayat amanugang. Ne, sobrang samat tanday tako naman di nakakakaasyan. Ay, eko ha. Di kayat ko asawan. Pag-aayat na kasut-sutila. O, di mat kinunam ang mga alakala iti paggaik yo. Mapan ka nga rudan ah, ang mga no di na kan mauray ni tatang. Sige nga. Agsubli ako ni talikod ti balay. Ang mga no pagarupon ni tatang nga sapsapulag pa lang na ti paggaik ng bagak nga alaag. Awan mo't ni tatang ito yan. Hindi naknatan na oray kat nag-awi dahil. Siyaklatan tagdalos dito. Nagsamagmatan dito. Nadipos na iti panaw dito. Nagpagnapag na nga ni tatang. Ituloy ka tagpatpat. Adabot dita. Nakaidaak iti karuutan. Sabihin na tayan ko. Naglawat ikas lang napukisan na karuutan. Ano na ito? Naglawa na plaza. Nay, nadagayam dak kalabalay dita. Kasla palasyo. Mapanak dita. Amuwag na damabalin ko pagdamagan nanya lugar na ito. Agyaman nakta sinurot nak ditaw idumeng. Anya lugar dito tatang. Kasano ang nakadanon kayo dito? Katsika, kasano ang nakadanon kamot ditaw Ha? Isubsubli yung matkanyak ti saludsud ko. Diyak ka mo no kasano ti kadak dito Asika, amom, no kasano ang nakagting ka ditaw Ha? Ungang peso. Apay nga daak dito Ay, di mo't lasubagpatan di gusteng. Sa bagay, kuna nang agkaik da ijilikudan ti balay darusa. Mapanak man la ijayon. Itugot kon ti linutok a pangaldawan mi kumah. Nanang, umayak man. Ay, sumarkalatan! Matrusan na ita. Umayak ko may balay yawn nga adda kamat. Kunak no dadaduming kan tatang dito'y balayo. Di mo't agdaldalos na ijilikod ti balayo aya. Awan damat ijayan. Tidakas na, jak mat makontak ti cellphone dan. Anya, Jak makontak ida. dikat napadanda nga rudain. Madanagan ako nanang. Ay, Rosa. Kamangan mat no adadakas na pagtangdan. Ay, awan mo't nga ta. Ekan, amom mo't nga karalabas ang dagiti politiko nga kamkampanya. Ang mga noda si Murutan da kandidato. Dakas nagparparik na kanyak. San man atila pampanunutam. Sumangpit ng tumatlaang. Ang mga noda kala at anapananda. Ayan kon. Ayan ni Tumeng. Awan mo dito abay ko. Dumeng! Dumeng! Malakip kon. Nagpada kami anayaw awan. Saan mi nga amo, ito'y nakadandanunan may.
Wanyakit di alugar na ito Nagtulagan mi. Di pa nagsawar mingam. Anyat na pasamak. Apa yan nakariingak anak kaida diri kabakiran. Apa ajak malagip no kasano anaturo ka. Dumeng! Hah. Nagalangugan di pukaw ko. Paminsan pa'y. Ang mga no parpar mataklatin ang ngagaw. Dumeng! Ah. Nagalangugan ngagpaisaw. Gapo ka day takabakiran ditoy. Andire jay. Ha. Ne, ilipantik di kalata nagparang iti sangok. Hay, agsakaya kiti bukot na itang ilipantay. Hi, magnaka ilipantay. Tulungan na kamang sapol kinidumi nga manugang ko. Isubli na kiti naggapak. Manjak, Alan, magnakan. Hi. Magnakan ilipanti. Guru. Ha. Anya klase tinablag dagitan. Kasla tao dang naglalaad. Sagay sa dala iti mata. Pingas ti may sa alapayag da sakit. Kasla lapayag tinagantil akalakyan na pusa ti may sa alapayag da. Ako ko'y da nga umasinag. Anya kayo aparswa. Ha? Maysof. Ay, agkaniti tao ti kanibal. Ay, pangaldawan dakdagitan. Hey! Ipanawlak dito ilipante. manjak ko lang mat! Aday tandagi di kanibal. Hindi na kayo rin matinaga. Saan? Di na mayuyangan. Agagatal na kitimak. Ay, salbag na itang ilipante. Kunaklano nagasa takon. Tanakasakaya kitilipante nga ba? Ay, nagadumot yung tiyak amo aparswa akalata ng guhit kanyak. Kat pinayuyang dak nginyag dito igit ti karayan. Sadak pala pinunghaw. Anyat nakan mo. Siyak ni Gustilo kayabkab ikulipagpag. Batikan ka kuma. Ngam naturay tuy basit arena. Dato kang itibukot ma. Day tatirenak. Agaman ka kanyak. Sika basit alakay. Gapo kanyak. May tantan di pa nakatipisin na gede kanibal. Anya? Ngam malas mo. O karukaran ka kuma. Ngamyak ka balan. Nasano? Nalukluk mong paingam na gito yung legs ko. Tilanot ti sa bawel. Pinang pungunakin ka. Sa bawin? Ay, sumot lang kaya mga gagatal na gitiimak. Aguray kayo man. Kukak. Da kayo nga ilipantikan tukak. Kukak. Anya lugar da ito eh. Zimbabwe! Nukasta? Adaak dito'y Afrika? Ulibak! Ulibak! Apagiso, pagtutungtungan tayo, ti pan nakapili ti agbalin a presidente tayo dito'y kabakiran.
Wan. Na sino tinangabak? Isundon di pagsakayak. Di ka man nagkatawa tukak. Agariwawan dagiti pada na biyag. Awan nakakatkatawang imbagak. Pagsaksa kaya kunamot ngamin. Ha? Pagmasmas nga adak kunam tukak. Agmi-meetingan dagiti kumandidato a para presidente dito'y Zimbabwe. Wen, nangadto tinagpalista ako mandidato. Kalaman ni Ugo Agorilya. Ni Okit na dagang. Kanori na mangar ni apatada kan kamuta. Ado, dangarudan. Aduda talaga. Saan tayo ka din raman na pabutusan ngayon na sa akadwa day jay alakay? Saan? Kukwak to dayjay. Jak kayat nga adda sa bali apakakumikuman na inton asawa kon. Sige, sa inak riinganan. Mayat ti uurukan na ngem riingak takasao. Mayat ti tuturugan day tanataor at tao nga asawa ko. Napaglansa kidi atur og day tatao. Ha, bay akman laangan tamaturog latan. Elepante. Konsunanak na itataw. Di ka man og gogorilya. Gapo, tasikan, di ka nagkalan iti bagi. Kada tayo amin, adat nadlag, kada kiti tao. Bukod ang aminan, agawis. Nawabak. Di ka man agsao, di ta pagsasauyo at tagadaya. Jak maawatan takunam aggawis. Sa umi, kadagiti padak at turugi na ita, gawis. May amaturog latan day ta turog a tao. Paginanaan tayo iti usto. Sige garon, inak ka sao, jay lakay ataw. Napatag ti ibago. Ha? Gorilya? Kitaon naklagarunan amay saak a gorilya. Ibalikas mo ba yung laang? Sak ni Ugo. Agsaw ka? Ilocano ka? Neo. Ni? Nanya day taan no asasawam? Tagulit kan samot alakay. Binaliktad ko na Jason bat ko. Strategy. Ha? Agdengag kalatan. Gabdinak ibukbuking kadagiti padak aparswa dito'y Zimbabwe. Sekreto ti kinadatdatlag ko a gorilya. Aniya? Agbak out akon a kandidato na suportaan ka. Aniya? Tapno e bagaking ka. Nalimod a suporternak. Kat di ka madanagan taamok ti ayan ni Doming a manugang mo. Amom ni Doming? Uwan mat. Nakasimsimak basit iti tapay abungkitan. Iso nga ibulgar kuking ka ti sekreto.
taga-barangay nagbugso tanakmat ka. Agkalugaran ta. Tagtagari, sekretok dito'y Zimbabwe na ito. Sige. Agkun sa abos ta nga rod. Kalugarak agorilya. Ibagan nun niya tirabidag tapno mga bakak a presidente aw. Umada din ti eleksyon. O ala, umaikan tamapanta iti ayan ni Duming amanugang mo. Ngamne, di mo paila ibulbulgar king kwa na ti sekreto. No! I say, uwan. Dubing! Nagring ka! Dubing! Bay amlata, no di paila makareng. Pagin inanaan ngamin ni Elepante. Salbag! Uray sa din no tayan mo. Uray ton kaano turuglat na dahi ta manugang ka. Umay kakaide, taentan ag kampanya. Kampanyaan ta, kadagiti babasit aparswa ditoy. Adu kami at agadaya, anay pulasit ditoy, gapo iti nagsasaruno iti abagyo. Yam amu ka kadako adako. No kasta, suruin akon og gogorilya. Di ka unay magnamnama. Lopay, mabaleda kasta. Kailo kwanta amin, dagiti kakadwag ditoy. Ag motorcade tayo. Motorcade? Wan, usumat kada kami aparswada ita. Na kayo lang at tao aya, ti amuda ti ag motorcade. No kasta, ay mapantang arodin itayan dagiti bagbaga makailukanwan ta. Tagadaya. Go, go, go! Gustilo kayab-kab, ikulipagpag! Tata, kasanon lumabak kayo? Laglagi pa niya aganggan na at tayo dito Afrika. Ure ganggan na ita ditoy. Taado tinakasarsarita ka Filipinon. Dadan anay laok kadagiti nakatingag aparswa nga agur-uray iti resulta ti eleksyon. Anya? Pilipino? Uhin, Pilipino agorilya ken tukak. Pilay bagbagayo. Pangyaw awan nyo kaditi butang nyo daytan nga mga no pagpipirgisan na tayo ng iti kanibal. Apaman na may waragawag anaabak kayo iti eleksyon. Di kagdanaag. Pilipino mo't jay gorilya. Nalimod lang amin. Oh, no kasta, adumot ti Pilipino dito. Uwin. Awan mo't ure may sa atao ang makita kanay laok dito dupudok tinagdudumang ayaw. Saan a tao a Pilipino ti ibagbagak no di ket dagorilya tukak ken ilipante. Adita. Agi waragawa gen gorilya. Ilocano a Pilipino dayta. Talaga? Kemeno! Uliman! Kumelo! Kunang-kuma! Pilipino ngagpeso. Ilocano pa. Siya lipag ang mga numabuking na ilawan ng tinagilokano. Unggaro! Ano wali? Layak! Ito'y ongat! Kemano! Tibaro ang presidente tayo! Kat awan sa bale no dine gustilo kaya kam ikulipagpag! Nangabak kayo tatang. Presidente kayo tatang. Hanggang dito yung Zimbabwe.
Ay. Presidente? Hindi Zimbabwe, Afrika? Ay. Mhm. Tag-taga-inap lang nagpaisaw.